Dalawa kapatay nga mga lawas sa mga lalaki ang napalgan sa General Santos City sulod lang sa usa ka adlaw. Usa sa mga biktima nag-anam na og kadugta. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nadugta na diyang nakaplagan ang patayang lawas sa usa ka lalaki sa Purok Mudja, Barangay Labangal, General Santos City pasado alauna sa kadlawon adlawong Sabado. Ang maong biktima giputos og banig o gituho ang gilabay sa maong lugar. Giila sa kapulisan ang biktima nga usa ka construction worker, 44 anyos og residente sa Purok Balunto, Barangay Labangal. Nasayran nga mitambong kuno og birthday party sa Purok Mudja niadtong Miyerkules ang biktima, apan wala na nakauli. Since ato wala na nini nakauli. However, when we conducted an investigation sa parents o sa kapamilya mismo sa biktima, aside sa iyang wife, giingon kini nga wala ni siya amigo o higala diya sa may Purok Mudja. So mo pa na mo ginavalidate karon ng mga statements. Ginasuta pa sa kapulisan ang inungdan sa kamatayon sa biktima. Hinoon, doon na sila'y person of interest. Samtang laing patayng lawas na sab sa usa ka lalaki ang nakaplagan sa kasabutang bahin sa Phase 2, Purok Maunlad, Barangay Apopong, General Santos City, mag-alas 11 sa buntag adlawong Sabado. Nakaangkon kini og dagang sama dinunggaban sa dughan. Sumala sa kapulisan, ang biktima, usa ka 60 anyos nga caretaker sa usa ka luna sa maong barangay. Based sa tuang in-depth investigation or follow-up investigation, na discover ni kaning katong biktima is on the night of September 20, at about 8 o'clock in the evening, yan doon sa kambalay sa isa ka alias Toto, na nag-conduct sila drinking session. Nag-inom kini niya. Based sa itong witness, pagka alas ta G's sa gabi, nagdagandagan na daw kinigikan sa balay ni alias Toto. So that's the time na wala na kini. Hinoon, doon na matudpay person of interest na ang kapulisan kalabot sa krimen. Nagpadayon pa ang ilang investigasyon. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One, Mindanao.